tingalahang buhat. Abi nimo mga igsoon, mga hinigugma, na kinahanglan nag-igo nga pagpamalandong nga mabantayan nato ang iyang kahibulungang mga buhat. Kinahanglan nagpagpamalandong gyud og paghuna-huna ba. Pag hinuktok mo na nga kinahanglan gyud tag panahon nga kita ra maga pamalandong kita sa Ginoo. Unsa ang iyang kahibulungang buhat sa ato mismo nga kinabuhi, no? Unsa ang iyang kahibulungang buhat sa atong lawas mismo, di ba? Kuna-una, ang relo dili na mo andar og way battery, di ba? Di na mo andar og way battery na, patay na imong relo. Pero nganong gapitik ang atong kasing-kasing kanunay? Kahibulungan ang buhat sa Ginoo. Nabay battery na atong kasing-kasing. Ha? Nay uban nga daot ng kasing-kasing gibutang ag battery ang ilang kasing-kasing aron mo padayon og pitik. Kadungog ang uban nato nakadungog na taana, ang uban wa pa. Tinuod na siya. Na sila operasyon sa ilang kasing-kasing gibutang ag battery sa mga espesyalista aron mo padayon og function ang kasing-kasing. Pero kita walay battery ni ato kato sila nagmasakiton to sila. Nganong gapitik kay bulungan ang buhat sa Ginoo. No? Kay balo bata nga ang dugo nato ga-circular sa atong lawas kanunay. Ha? Ang Ginoo mo nay ga pahimuluna ni anang tanan. Unsa ka importante ang pag-circular sa dugo sa atong lawas. Kinahanglan kabantay ta ana. Kanang ini ginhawa nato, di ba? Di ba mamatay tag maginhawa. Bisag naa sa dagat kanang nagsalo mo ginhawa na sila, like gamit nila nga compressor ang uban manumano ra, motong lang. Pero kanang gagamit compressor gaginhawa na, gisuyop nila ang hangin. Moabot na sa ilang baga, moadto na sa kasing-kasing, moipon na sa dugo, ang oxygen ihatod sa dugo sa nagkalain-laing bahin sa atong lawas. Ihatod na para mag-function ang atong lawas. Kay bulungan ang buhat sa Ginoo. Di nato na kaya, no? Kaya ba na nato? Muna hinungdan nga nagpadayon, tas pag kinabuhi karon nagpadayon ang Ginoo sa pagbuhat o kahibulungang mga buhat diri sa ato mismo mga lawas. Kuna-una na. Kung tanaw na ito ng mga tanom, usay, ato lang putol-putolon ang mga dahon. Di ba? Kaya-kayahon na nato putol, wata kay balo, nga nakonektar ang atong kinabuhi, anang mga tanom, mga buhi pod nga tanom. Nga naman, mo ba na sila'y mudawat sa imong utot? Oh, ang atong utot, ang atong gininhawag niya ibuga, sila'y musuyop, ana. O wala pa na, wala pa'y tanom nga musuyop, mga matay kitang tanan. Malumos ta sa atong kaugalingon nga utot. O, katawa na no, pero mo na ang realidad. Suyupo na nila, kay mo na ilang gikinahanglan nga ginhawa. O ang ilang utot, maupoy atong gikinahanglan nga atong ginawaon. Mao na nga naay connection na sila sa ato. Ang atong giitsa nga hugaw sa hangin ilang suyupon ug ang ilang giitsa nga hugaw nila gikinahanglan nato nga mga tao tanan nga dunay kinabuhi. Bisan kana mga isda sa dagat wa ta kay balo, mamatay na sila ug wala nang mga lusay, wala nang mga lumot. Kay kanang mga lusay ug mga lumot sa dagat napay gagmay kay diha nga mga sagbot sa dagat nga gitawag na sa English phytoplankton. Mauna sila ang ga-produce og oxygen sa dagat para ginhawaon sa mga isda. Kaya ang isda kinahanglan ng oxygen diya sa dagat. Tanawa ang isda ibutang sa aquarium nga walay aerator, mamatay na siya. Basta walay lumot diha. Kay ngano man wala siya oxygen nga mahigop. Kay bulungan ang buhat sa Ginoo. Wa ta kay balo. Kita tao dili ta ka mao mobuhat og pagkaon. Maantigo ta mo luto. Maantigo ta mo buhat og hotcake unsa diha. Pero dili ta maantigo mobuhat sa atong giluto. Unsa may nag-produce anang gihimo nato nga mga hotcake diha buhat nato og pagkaon. Ang tanom ana. Ang tanom sila mao maka-produce og pagkaon. Mo nang gitawag sila og primary producer. Kita mga tao, kita adunay mga gitawag og makalakaw-lakaw, gasalig kita sa ila. Muna nga gasalig ta sa pagkaon, gitawag kitag secondary, kita ang mga consumer.
Sila ang producer, kita ang consumer. Diba? Itanom na itong humay, mais. Pag tanom na to, paturok ko na sa Ginoo. Ang Ginoo ga paturok ka na, abi na to. Dili na normal. Muralag normal na to kay kasagaran, pero di na paturokon sa Ginoo, di na muturok. Pag turok ka na, mawa na tong atong gitanom. Diba? Lahi na. Lahi na, wala na tong liso nga imong gitanom. Puno na, hangtod mamunga. Diba? Sila ang nagpabunga. Pag bunga ana, kauno na to ang tao ilang bunga. Di ta kabalo mo pabuhat og anagon. Mga linggo di ta kabalo ana. Ang tanom ra na, ang mangga sila ray kaantigo ana. Kita mo kaon ta. Oh, di ba? Ingon ana ang kahibulungang buhat sa Ginoo. Kinahanglan ato nang ma-appreciate kanunay ang iyang pagkagamhanan, ang iyang kahibulungang mga buhat, gakana tanang gibuhat niya para sa atong kaayuhan. Ang gipaabot sa Ginoo nga ato siyang pasalamatan, ato siyang daygon sa iyang kaayo. Nagkulang tana nga mga tao, pero ang Ginoo wala magkulang pag-atiman kanato. Hinumduman nato na unsa ta kapalangga sa Ginoo. Bisan gibaliwala nato siya, wala kaniya ibaliwala. No. Kasagara sa ato budangop na ta sa Ginoo og nata sa problema. Makahinumdum na ta sa Ginoo og nata sa problema, di ba? Oh. Pero nganong nakasakayay, di magakahinumdum sa Ginoo bisan pagpasalamat na lang. Sa imong gikaon, ditso lang kay kaon, wa kay pasalamat. Ingon ana ta ka-arogante. Atubangan sa Ginoo. Murag kaya na itong buhaton ng isda bisag unsa nakagamay. Di na ito na kaya buhaton. Giatiman na sa Ginoo kay para na sa ato kay higugma ta niya. Muna nga muna nga takos siya sa atong mga pagdaig o pagpasalamat. Muna nga atong gipili gyud sa unang adlaw sa semana nga atong ihalad ang atong mga pagsimba diya sa Ginoo kay unang adlaw ni sa semana. Siya ang atong giuna og nalipay ang Ginoo ni ana. Gitagaan na to siyang dakong bili sa atong kinabuhi. Gusto na sa Ginoo nga tagaan na to siyang dakong bili. Kay siya ang gatiman sa ato. Na siya gisaad. Mateo 6:33. Unsay gisulti sa Ginoo. Mateo 6:33. Ingon ang pulong sa Ginoo, akong basahon. Nana mo? Mateo 6:33. Apan, labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo oyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Unsa kuno? Pariyo na to ang Dios sa atong kinabuhi. Kadto pa, ilmo na to siya kanunay. Tahuro na to siya, pasalamatan na to siya, daygo na to siya. Dayon magkinabuhi ta para nga malipay siya. Di ba? Apan labaw sa tanan ha? Wala na ilaing labaw. Paharia ninyo ang Dios sa atong kinabuhi. Gipahari man atong Ginoo o kita mo igahari-hari sa atong kinabuhi. Ha? Pariyo na tong Ginoo. Unahon na to siya. Og unsa pa? Pag kinabuhi kamo oyon sa iyang kabubuton. Oyon sa iyang gusto. Unsa man kabubuton sa Ginoo, kani atong gibuhat. Nagtapok ta aron ato siyang simbahon. Kabubuton ni sa Ginoo. Oh, iyang gusto ba? Diba? Kabubuton sa Ginoo nga ang tanang tao mutuog mosalig ni Kristo. Mudawat sa libre nga kaluwasan. Mo na gyud ang kabubuton sa Ginoo kay dili niya kabubuton nga maimpierno ang tao. Di niya gusto nga ikaw madto ka sa linaw nga kalayo. Pero nakasala ka. Muadto ka gyud dito ug dili nimo tagaad pagtagad. Ang Ginoo nga nagpadala sa iyang anak nga mao si Ginoong Hesus nga res kalibutan aron pagluwas kanimo ug kanako sa tanang tao. Nagpakamatay siya sa krus. Gibayran niya ang silot
sa kasalanan sa matag usa ka tawo. Pero kung ikaw dili mo tuog mo salig ni Kristo, ibaliwala nimo na, dili ka makaanggon sa kaluwasan. Muna ang kabubuton sa Ginoo nga dawaton nimo ng kaluwasan. Surrender sa Ginoo, ingon ang Ginoo. Umari ka mo, usahan ta paghusay. Bisag unsa ka pula ang inyong sala, papution ko kana. Bisag pa kana dagtong pula, mahimo ka ng sama sa maputing balhibo sa karnero. Nga naman, but pasabot sa Ginoo andam siya pagpasaylo sa imong kasalanan. Bisag unsa ka kadautan, pasaylon ka sa Ginoo, bag-ohon ka sa Ginoo, matarungon ka sa Ginoo kung mutuo kag mosalig ni Kristo. Nagpakamatay na siya sa krus aron pagluwas kanimo. Nahitabo na to, no? Muna nga kinalan mo, surrender ka mo, angkon ka nga nakasala ka, tuuhan nimo saligan si Kristo, ang bugtong anak sa Dios nga nagpakataog, nagpakamatay sa krus para sa imong kasalanan, ug tuuhan nimo siya nga nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Kung mutuo ka na, salig sa iya. Ang gipasalig sa pulong sa Ginoo sa Roma 10:13, sumala sa kasulatan, ang tanan nga magasangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo. O tanawa, kinalan mutuo. Unsaon man nila pagtuo kung wala sila kadungog sa mensahe. Unsaon man nila pagkadungog sa mensahe kung walay magwali. Ang pagtuo nagaabot pinaagi sa nadungog o ang madungog nagagikan sa pulong ni Kristo. Tanawa, nakadungog ka karon, naghigugma ka sa Ginoo, bisan makasasala ka, nagpakamatay si Kristo para kanimo. O wala siya magpabiling patay, nabanhaw siya si katulog adlaw. Nakadungog ka na, di nakakapangulipas. Imo na lang desisyon ang pagtuo, dapat tuuhan nimo. Og mituo ka, saligi si Kristo. Maangkon nimo ang kaluwasan. Ingon ana ang kaluwasan, gatuo magunta nga ang kaluwasan ay na to maangkon sa ato ang mga paningkamot, pagsimba, ug usa pa uban pagkalihukan dili na. Si Kristo ang atong manluluwas, dapat ato siyang tuuhan og saligan sa atong kinabuhi. Ingon ana ang kaluwasan. Matud pa sa Episo 2:8 ug 9, kay pinaagi sa pagtuo unsa kuno? Naluwas kamo. Pinaagi sa pagtuo, dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Ang kaluwasan gasa. Angay nimong dawaton ang gasa. Kay kung dili nimo dawaton ang gasa, dili nimo na maangkon. Di ba? Naigahatag nimo karon og sapatos. Imong anak nga narbaho. O ma, pa, na sapatos para sa imo. Di ko anak. Di nimo dawaton. Di nimo na maangkon. Di ba? Mao na ang kaluwasan. Gasa siya. Dawata, pinaagi sa iyong pagtuo kang Kristo. Maangkon nimo ang kaluwasan. Pasayloon ka sa imong sala, bisag unsa ka kadautan. Himong kang anak sa Ginoo. Munang naa, mga hinigugma. Dalaygon ka ing Ginoo nga nahigugma kanimo og kanako. No? Nga gusto niya na makadangat ka sa kaluwasan. So mo gusto sa Ginoo mo na iyang kabubuton. Nahimo na ba na nato? Do? Naangko na ba nato ang libre nga kaluwasan? Dapat ato na angkonon. O gaya kaduha ang kabubuton sa Ginoo, human nimo na naangkon. Unsa man? Isulti na nimo ngadto sa uban. Di ba? Kay ang pagtuo, unsa kuno to? Naabot pinaagi sa nadugog. Unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mo? Unsa kuno? Tuo. Unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog. Unsaon man nila pagkadungog kung di kang sulti. Human nimo maangkon si Kristo nga imong manluluwas, ikaduhang kabubuton sa Ginoo nga isangyaw nimo. Isulti ba? Kinsa may imong sultihan una? Ang pinakaduol nimo. Unsa may pinakaduol nimo? Ang imong utod, imong mama, imong papa, imong tito, tita, lulo, lula. Muna, kaya ang kabubuton sa Ginoo nga maluwas ka ug ang imong panimalay. Di ba? Atong tanawon. Buhat 16, 30 og 31.
Diri sa Baong Buhat 16, dunay usa ka sundalo magbalantay sa bilangguan. Nga nangutana sa mga apostolis nga si Pablo ug si Silas nga napiriso sila tungod sa pagsangyaw sa Ginoo. So dunay dagkong mga panghitabo dito. So muna pag-abot sa 30, nangutana siya kanila. Oh. Sa iyang pangutana. Unya gipagawas niya sila o gipangutana. Unsay pangutana? Ha? May gani kay nasulat diri ang pangutana. Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas? Oh, nauna. Usa ka seryoso nga pangutana sa usa ka tawo nga nagakinahanglan og kaluwasan. Unsay akong buhaton aron ako maluwas? Nindot kay nga pangutana. Numan ang angay mangutana ang matag usaan nga wala pa kaangkon sa kaluwasan. Unsa di akong buhaton aron ako maluwas? Abi ninyo nakapangutana ko ana kung dili ko masayop mga 10 anyos pa ko sa ako mismo nga tatay. Tay, unsa may akong buhaton aron ko malangit? Oh, nauna ana. Ikaw nakaabot na kag 10 dong? Wa pa. Ikaw 10 na ka. Pangutana imong papa. Pa unsa may akong buhaton ako malangit? Di na kay balo. Ingon akong tatay dong, wa gyud ko kay balo. Akong tatay relihiyoso to. Ha? Relihiyoso gito. Oh. Kanuna itong magrosaryo. Kanuna itong magampo. Pero wala siya kay balo. Nangutana ko. Moto, unawa to sa akong una-una. Kaya nga nung nakapangutana ko. Kaya na ako'y magulang na nakabasa-basa pong Bible. Yun siya dong. Kaya anang gabi magpakaon man mig mga hayop na mo. Kabaw. Mahulog mo ng mga bituon. Nagkakantaw na ba mo karang walay suga na makita niyo mga bituon? Kana dito sa bukid, may suga, walay mga kurinti pa sa una. Diyan ang inig kagabi, makita niyo mga bituon basta walay dagom. Na may mahulog ng bituon. Nakakita mo na? Mubalhin ba? Na, dapat yun mo, mulakaw yun mo magabi, maglantaw-lantaw mo sa langit, kanang walay suga. Makita ninyo ang kanindot sa mga bituon, kanang walay dagom. Mubalhin ang bituon, ana. Ingon man akong maguwang, dong, nag-ingon ra bang Biblia kung mga tagak ng bituon hapit na mubalik ang Ginoo. Unya kay mahadlok ba tagbalik sa Ginoo kay na mga katalagman ba maunsang kalibutan. Hukman ng mga tao. Di pag uli mga humagpanihapon nang utana din ko sa kong tatay kay hunaw ko hinimbahon man akong tatay. Kay sige man nagsimba. Tay, unsa may akong buhaton aron makaadto ko langit? Ingon akong tatay, "Tung wala gyud ko kay balo." Hala. Wala gyud. Moto nga paglabay sa mga adlaw, nawala na to sa akong nauna. Nakalakaw-lakaw na ko, miabot na ko og 21 mga 22 anyos. Gidala ko sa Ginoo. Wa gyud ko magdahom nga maka-eskwela kong college tungod sa among kapobre. Oh. Naka-eskwela gyud kong college sa Lactod pagkasulti. Dili basta-basta nga eskwelahan. Mindanao State University sa Iligan City. Pag-eskwela na ko dito, naka-Bible study na ko. Pagka-second year, college na ko. Pag-Bible study, nangutan ako. Unsa may akong buhaton aron ko maluwas. Gipangutan ako niyag balik. Unsa may gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus. Ikaw namatay para sa sala sa mga tao. Sakto na. Ang kuna nga ikaw iyang ipakamatyan. Hala. Gusto tuod no? Ikaw. Ayaw ingna nga namatay siya para sa tarang sala sa tao sa kalibutan. Kung ikaw ra ang isa ka tao, pakamatyan diya kapong ka ni Kristo aron ka maluwas. Dito ko nakarealize. Kung sa may akong buhaton, saligi, sige ng Isus. Mituo man ka nga namatay siya sa cross. Mituo man ka nga siya ang anak sa Diyos namatay sa cross pagbaya para sa sala sa tibok kalibutan, tanang tao. Saligi siya. Mao to, ato ngay gayon. Akong gisaligan ang Ginoo. So muna diri ang tubag, no? Nangutan na siya, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Saligi ang Ginoong Hesus og maluwas ka." Wala mo hunong ha. Unsa gisulti og maluwas ka? Unsa sunod? Ha? Unsa sunod? Maluwas ka? Nagsunod ka sige basa 31. Be basaji, kusga. Sila mitubag. Sige, kusga. Saligi ang
imong Ginoo. Og Jesus o maluwas sa lakip ang imong panimalay. maluwas ka lakip kay balutan ang lakip apil ang imong pamilya. So dili na automatic kinahanglan nga sultian nimo sila may tungod kang Ginoong Hesus. Pahibaon na sila nga kinahanglan mutuo ka sa kinaugalingon nga paagi, mutuo kag musalig ni Kristo. Kay kasagara nato diri kaila na ta, kahibalo na ta ni Kristo, kahibalo na ta nga siya anak sa Dios, na tao siya, i-celebrate nato kada December. I-celebrate nato ang iyang kamatayon kada Holy Week. Di ba? Og nasayod ba mo nga nang Holy Week, ini ka Domingo ana gi-celebrate nato ang iyang pagkabanhaw. Oh. Hibalo ta ana, pero wala ta kaangkon sa kaluwasan. Knowledge, history na siya. Pero kung imo siyang saligan, maangkon imong kaluwasan, pasayloon ka sa Ginoo. Muna nga nga ang unang kabubuton sa Ginoo, nabuhat naman niya ang iyang angay buhaton, na kinahanglan ang kuno nimong kaluwasan pinaagi sa pagtuog pagsalig ni Kristo. Ikaduha niyang kabubuton nimo nga mosulti ka sa imong mga mahal sa kinabuhi sa kaluwasan, kay kinahanglan sila ana og ikaw nakahibalo na. Muna ikaduha isulti nimo sa Ginoo. Ikatulo, muning ato siyang simbahon og pagadaygon. Ang pagsimba dili lang matag Domingo sa buntag o sa kaoras, dili lang matag adlaw sa atong pagkinabuhi, ihalad nato sa Ginoo atong kinabuhi kay maunay paagi sa pagsimba sa Ginoo. Tanaw na to ang Roma 12:1. Roma 12:1. Oh. Busa mga igsoon, tungod sa dakong kaluoy nagipakita sa Dios kanato, hangyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Unsa kuno ang matuod nga pagsimba nga angay nato ihalad? Ha? Unsa man? Tungod sa dakong kaluoy sa Ginoo, nagipakita niya kanato, in siya hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. So buto sabot ana, matag segundo, matag minuto, matag oras, matag adlaw, atong ihalad ang atong kinabuhi sa Ginoo. Muna siya ang pagsimba. Kaning atong gibuhat diri, hiniusa ni nga pagsimba. Kay kabubot-on ni sa Ginoo. Hiniusa. Munang naa. So una, makaangkon ka sa kaluwasan. Kanang kaluwasan nga imong naangkon, ipanabi nimo. Una sa imong kapamilya, sa imong mga kahigalaan. Sa mga tao nga imong ikahibalag. Ikatulo, atong simbahon ang Ginoo. Ihalad nato atong kinabuhi sa iya. Matag segundo la siya, matag minuto, matag oras, o matag unang adlaw sa semana pinaagi sa hiniusa nga pagsimba. Mao nang kabubuton sa Ginoo. Walay lain siyang nga pinakaimportanteng kabubuton mao na. Kay kun unahon natong Ginoo, siya nang bahala sa uban. Ang uban dili man mosimbag sa Domingo. Oh, namahulay tuod sa trabaho pero wala magsimba sa Ginoo. Sayang. Sayang. Kanang Domingo karon di na nimo balik. Tinuod ka dunay Domingo sunod sa semana pero naiba na ang atong kinabuhi. Di na nimo balik. No, nagkadako na ang atong edad, nagkaduol na ta mamatay. Oh, sa pagkadako na to sa atong edad, nagkaduol na ta sa kamatayon. Kaya ang atong kamatayon pundo man na. Di nakakuto ba? Wanta kay balo pila ka tuig ta. Pero sa matag adlaw nagkaduol ta dito, nagkaduol. Pag abot dito, patay ta. Ingon ana nang atong kinabuhi. Pahimos lang nato. Naangko na natong kaluwasan. Ipanabi nato. Kaya ta kay balo kanus aratan magpabiling buhi. Di na ta kasulti kung patay na ta. O dili lang kay kita ang atong mahal sa kinabuhi. O ta kay balo kanus sila mamatay. Kung mamatay sila nga wala kaangkon sa kaluwasan, wala na chance. Pero kung buhi pa sila, naapatan ng higayon nga maangkon nilang kaluwasan.
mo na atong isulti. Dayon mo na atong simbahon ang Ginoo. Pato siyang pasidunggan sa atong kinabuhi. Kung nagpasidungog ta sa Ginoo sa matag adlaw, matag segundo, matag minuto, matag oras, dili na to ihikaw ang pagsimba sa Ginoo matag Domingo sa iniusa nga paagi kay gusto na sa Ginoo. Oh, gusto na sa Ginoo. Muna diha di atong basahon og balik ang Juan ha. Juan 4. Atong basahon ang Juan 4 sugdo na ko sa 20. Aron masabta nato ang 20. Taman sa 24 ni. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. So kanang hiniusa ni nga pagsimba. Naibuki dito nga nailang templo, dito sila mosimba. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gayud simbahon ang Dios. Oh, Jerusalem. Ito ang pong templo sa mga Hudiyo. Oh, muna. 21. Si Jesus miingon kaniya, babae. Oh, babae. O panalitan. Sa imong ngalan mo, imong ilitok diya. Fatima, Angie. Oh. Diba? Ako. Oh. Yun diya. Babae. Tuohi. Ako. Nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba niining bukira niining bukira sa Jerusalem o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. 23. Apan sa kuno, hapit na moabot ang panahon. Hapit na. Og karon ani ana sa ato pagsulti ni Ginoong Hesus mao na to nga panahon. Unsa man nga panahon nga ani ana? Ang matuod na karon nga panahon kuno pagsulti ni Ginoong Hesus og sa ato nga panahon karon ani ana nga ang matuod nga magsisimba sa amahan. Unsa kuno? Ang magsimba sa amahan diha sa espiritu o kamatuoran. Mao kini unsa kuno? Ang mga magsisimba nga gusto sa amahan. Nga magsimba kaniya, nga mao'y magsimba kaniya. Sa gusto siya simbahon. Kabubuton niya nga siya simbahon. Tanawa diha sa 24. Ang Dios espiritu o kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diya sa espiritu o sa kamatuoran. Oh. Diba? Mo na nga bisag asa nga dapit naay pag nagtapok na ang Ginoo diha. Ingon man siya mo na yung gisaad. Diba? Dili lang kami yung adiri ra gyud simbahon Ginoo kay naa ang Ginoo sa tanang dapit. Gisaad ang Ginoo sa diri pa siya sa kalibutan, miingon siya. Din ang duha. Kita sobra ta sa duha. Din ang tulo, kita sobra ta sa tulo. Unsa kuno? Magtapok sa iyang ngalan. Anaa siya sa inyong taliwala. Mo nang naa ang hiniusa nga pagsimba. Naa ang Ginoo. Dili ni basta-basta. Bisan tuod buslot ang atop sa atong tiguman, na ang Ginoo sa ato. Bisag naa ta sa punuan sa kahoy. Bisag naa ta diha sa init kung nagtapok ta sa ngalan sa Ginoo, na ang Ginoo diha. Oh. Kaya ang simbahan dili maning building. Ang simbahan kita man mga tao nga nagtuo ni Kristo. Kaning building, payag-payag ra ni. Ang uban nindot kay sila. Ug nindot kay sila tigumanan, pero dili na maong simbahan. Ang simbahan kining mga tao nga nagtapok nga nakaangkon sa kaluwasan. Nagsimba ta sa Ginoo nga labing gamhanan sa tanan. Mo na itong gibuhat karon. Di ni basta-basta. Di ni basta-basta. Kaya ang atong gisimba, hari siya sa tibuok kalibutan, di ba? Kadang mga tao nga magsimba karon, wala magsimba sa Ginoo. Wala sila makaangkon sa kaluwasan. Pero inigabot nila sa impyerno, kung mamatay sila, wala sila laing mahimo. Gawa sa pagdaig sa Ginoo. Abi na to, nga mga tao sa impyerno, ma-impyerno ilang kalag, gasimba na sa Ginoo dito. Pero pagsimba,
nga dihi sa pagbasol ba nga wala nila mahimo ang higayon sa buhi pa sila na ang kuno nila ang libreng kaluwasan. Oh, muna diha. Magsimba kay magdahig mo sa Ginoo, tinuod gayud Ginoo. Ang akong nadungog sa buhi pa ko nga ang kaluwasan, grasya di ay maangkon sa pagtuo nato ni Ginoong Hesus. Pero wala ko mituo. Mo hinungdan nga na impyerno ko. Mo ni pagi sa ilang pagsimba dito. Oh. Nakita na ko Ginoo si Angie. Uminaw to Bible study kanunay. Wag yung ko niya gidala Ginoo. No. Diba, ang pagtuo nag-abot pinaagis na dungog. Gada kay atong sultihan. Karon sila makadungog. Gidalagi ko Ginoo pero galing talingog-lingog ra ko Lord. Lulipap ra ko giapas Ginoo. Oh, atay mahimo na. Kay atong tuyo masangyaw na to ang kaluwasan. Kay libre na siya. Bililhon kay na kung atong maangkon malangit gyud ang atong kalag. Ug mo na angay natong pasidunggan ang Ginoo niya na tungod sa iyang dakong gugma kanato. Mag-awit ta sa Episo 2, 8, 9, ug 10. Tulo ka bersikulo. Episo 2, 8, 9, ug 10. Sa samang paagi atong himuon ang atong paghalad. Episo 2, 8, 9, 10. Tulo ka bersikulo. Kay pinaagi. O, mana, Antono, atong awiton, ready? Sing. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Diyos. Busa walay makapasigarbo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Jis, mga binuhat kita sa Diyos, o gibuhat kita niya, diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo, nga maoy iyang tuyo, alang kanato. Balik sa Diyos. Mga binuhat kita sa Diyos, o gibuhat kita niya, diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo, nga maoy iyang tuyo, alang kanato. Atong balikon. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Diyos, o gibuhat kita niya, diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo, nga maoy iyang tuyo, alang kanato. Manindog ta, ato ning i-close ang atong pagsimba, pinaagi sa pagampo. Among balaan, labing dalaygon, labing gamhanan nga Dios, takos sa among mga pagsimba. Ginoo, nagapasalamat kami sa imong dakong paghigugma kanamo. Ug nakapahimulos kami sa imong gugma Ginoo, tungod kay among gisaligan si Kristo
nga mo'y among manluluwas. O Lord, aniya kami nagakatigom tungod kay nagasalig kami nga ikaw aniya kanamo. Ug mao kini angay namo buhaton ingon nga nakasinati sa kaluwasan nakapahimulos sa imong gugma. Salamat sa imong pagpakig-uban kanamo. Holy Spirit, salamat sa imong pagpakaistorya kanamo. Ginamit ang imong pulong nga among giawit o gipamalandongan. Salamat kayo. Salamat sa Ginoo sa imong pagkamatinumanon sa among kinabuhi. Gitagbo nimo ang among mga panginahanglan. Panalanginan nimo ang among mga buluhaton, mga trabaho, o ganiya kining mga halad, Lord, nga agig bahin sa among nadawat nga panalapi gikan kanimo. Among gihalad kay mao kini ang dabis namo nga pagabuhaton. Kapasidunggan ikaw namo sa mga butang nga amo ra sa nadawat gikan kanimo. Lord, padayon ka magapanalangin namo sa mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton aron matagbo among mga panginahanglan, Ginoo. O tagay kaming maimpanlawas kanunay aron adili mabalda among trabaho o mahasol ang among una-una. Tagay maimpanlawas among mga kabataan aron sa ingon ni ana, Lord, dili pud madisturbo ang among paguna-una, Ginoo. Ug labi na sa ilang mga pag-eskwela, dili sila maka-absent. Ug kani gamita kini mga halad, Lord, nga pinaagi niini mapasidunggan usab ang imong ngalan. Ubani kami ning adlaw sa uban pa namong mga kalihukan ug giampo namo ang mga nanimba karon sa kalain-laing mga dapit, dada sila nga safe, Ginoo, sa ilang mga tigumanan. Tabangi, Ginoo, nga ang imong pulong mapresentar sa yano nga paagi ug nagampo kami, Holy Spirit, ipahilo na sa mga kasing-kasing nga magasimba karon ang imong mga mensahe para sa matag usa ka ramo. Salamat sa Ginoo sa snacks karon nga among panagsaluhan, dalaygon ka sa iyong pag-provide niini. Kini ako mga pag-ampog pasalamat ug pagdaig di alamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.